Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. I-describe sa nako akong itsura. Morena ko. 5'2" ang katason, ug apil-apil sab kog mga search. Search and rescue operations. Bitaw. Basta kay ana sila nga gwapa daw ko. Gwapa man jud. For the love of yourself, mga person ang JPEG ba. Bitaw. Formal ko sa mong balay, kay men and you ako ang pudra, og teacher ako ang mudra. Kamanghuran ko, og ako lang ang usa nga badge. Dayon kung makagawas na gani ko, kiat pa ko sa tanang kiat. Pero bitaw, magpaila-ilas ako. Ako day si Pia, 27 na. Pero usahay, wala gihapon daw ko. Basta kay taga Philippines ra ko o graduate na ko, mo nang pwede na ko magbigat. Bitaw. O karon, sugda na jud na ako. Birthday to sa kong Jumega nga Juyayo, og naami silahang balay nag-inom-inom. Balidaghan mi nga magbarkada adto. Unya kay giihaw man ang mga kamel, hala grabe ang lala jud. May raba og unsa ang giinom. Unya kay mga hilason man, naka JD og tequila jud. Ang ako nga gasalig kay taas og alcohol tolerance. Hala, grabe ang tungab. With all the sayaw-sayaw pa, og saba jud kaayo mi atong gabi una. Not knowing nga naimbiyar na di ay ang kasilinganan. Balik kaning balay sa kong friend nga si Fred, pero na Freda na, kay natawo daw siya sa lahi nga lawas. Kay naara sila sa Pikas kanto, bali sila kay Black 8, ug ang amua kay Black 11. So basta, balik sa ata. Happy-happy ang JPEG sa mga jurikat that time. Kay birthday god, ug wala na mo nabantayan ng oras, nga 2:00 na di ay ito sa kadlawon. Apan saba gihapon kaayo mi, kay mo dog show naman ang mga askal. Plus na nga hubog na jud mi, ug labi na ako. Nga times 2 na ako ang panglantaw sa tanan. O grabe na jud ang mga sayaw-sayaw adto nga magbarkada. Kay lagi, gasaligra kay naarami sa balay. Og sa dihang naabitaw nay nangayo, og nagsigi na og doorbell. Naingon pa ko nga ako na lang ang mogawas. Og paggawas jud nako, naka-uniform man ni sila. Pero kadaghan basad god ani nila. Unya mga pareha-pareha ra ba ni sila og nao? Hingon pud ko, mga sir, mayong gabi. Ako adyo tong gitarong kay mga pulis man ni sila. Unya basin kaila ning airpods og sa ko ang kuya. Nito bagtong pulis nga, good morning ma'am. Ay ma'am, naay ning report na mo ba nga? Pero giputol na ko yang istorya og niingon ko nga, "Hi sir, time sa ha. Ngano day mo? Unsay report?" "Sir, graduate na ko ug human ako og reporting ha." Nitubag po ng pulis nga, "Hi ma'am, ang among pasabot ba kay kanang..." Og giputol na sad nako yang istorya ug ako siyang giingnan nga taysa, nganong magbuot man mo. Gisyagit jud nako kay ambot ha, nakainom na ligi, ug na-unlock na jud ako ang baga pa sa tanang baga nga namo. Nanggawas na po di ay ako ang mga barkada, ug nangutana kung naunsa daw to. Pagkita nila nga pulis, kay medyo nanghadlok dayon sila. Which irritate me kay ngano god nga mahadlok tag pulis, nga wala man tay krimen nga gihimo. Mao jud na ang naa sa kong hunahuna. Nangutana pa tong isa nako ka barkada kung unsay tuyo sa mga pulis. Ningon tong isa ka pulis nga, "Ma'am, nakadawat man gud mi og report.
Nga saba daw kaayo mo, unya kadlaw na. Dili katulog ang mga tawo sa inyong palibot. Tapos ma'am og sir, natay curfew manggod ma'am. Taman raon ta og alas 12. Unya kay feelingon man kaayo lagi ko, unya hubog na, unya feeling entitled kayo ko. Ako siyang giingnan, nga time sa Mr. Patola ha. Kaila mo na ako. Pero gidali-dali yung sampung dayon sa kong barkada akong baba. Kung lingon sila, ay sorry kay sir. Hubog na dyan ni among amiga sir. Amo lang ning iuli karon. Pero bisan hubog na ko, nadyo ko'y nakita nga usa ka pulis nga nagsandig gira sa may police car. Taisa, gwapo lagi to siya. Ako ang mata kay makakasala jud og didto jud ni hunong sa naay gabugto ba. Aha ka jud. Ako pa untang ingnon ang mga pulis kung kinsa ako ang papa. Pero wala na nako na dayon kay gisampungan na sad nila ako ang papa. Then ingon ting isa ka pulis nga, mga sir ug ma'am, undangon na nato ang kasaba unta kay makadistorbo mo sa mga kasilinganan. Pero nito ba gihapon ko niingon nga, ay, nganong magbuot man mo, nga kami man amoa man Dayon ni Dol tang isa ka pulis yung niingon nga, ma'am, relax lang. Walay nagbuot ninyo. Pero hopefully makasabot mo nga unta, gamay nga kahilom lang kay kadlaw na. Ang inyong mga silingan kay madistorbo sila sa inyong kasaba. O nang naami dere. Kay tulo na ka-report amo ang nadawat. Pero tungod lagi sa kong kahubog, daghan pa kayo ko giyaw-yaw. Ningon na lang tong isa ka pulis nga, ipakatulog na ninyo si ma'am, kay hubog naman kayo na. Nitubag po na akong barkada. Nga o sir, amo lang ni ihatod ron kay taga-dira rani siya sa pikas kanto. Pero nitubag tong pulis nga, kami nalay hatod ani sir, kay nakainom na biya mo. Tubag po na akong barkada. Nga okay ra sir? Sige sir, gikan diri kay katulo ka kanto, dahil straight lang sir, kay kanang balay dira nga taas o gate nga color nga dark green. Dira na ilahang balay sir. Mingtando rapod tong mga pulis. Basta kay nakipaglalis pa ko kay dili ko mosakay sa tubangan. Gusto na ako sa likod. Basta kay katong sa likod sa patrol car. Pero medyo nahimasmasan jud ko sa akong kahubog. Kay gipainom ako nila og init nga tubig before mi nang lakaw. Sa kong unahuna, naaligi kog patrol car. Taisa, paadto ba mi og balay? Unya akong kauban og lingkod dari sa likod, kay si Sir Bogdo man. Sir Bogs na lang for short. Niingon pa ko, ay sir, wait sa, kasukaon ko, naog sa ko. Pero ning naog makahanag una si sir, dayon ning tindog sa kilid. Aha ka dyan. Musibat man unta ko kay basin og makulatahan kong daddy karon paguli. Ning takas rabi ako. Abi nila og natulog nako. Unya, ihatod man noon kog patrol car karon. Kahadlok ba? Paita jud. Ang akong kakulba kay grabe jud kayo. Nga murag nahuwasan jud ko sa ko ang kahubog. Niingon pa ko, ay sir mangihi sa day ko. Nitubag ang pulis nga, sa inyo na lang ma'am, kay hapit naman po niyo. Nitubag po ko, ay sir, dili na makaya, putok pantog na jud ni. Naglingi-lingi pa na si Sir Bog, sug niingon, nga sige ma'am, pangita lag komportable nga lugar dira, maghulat lang mi diri. Pagkaingon dyan ni Sir Bogs adto ni adto ko sa medyo ngit-ngit nga parte nga pasulod didto kay sa Black 10 naman to. Og diri jud ko mukabad dayon kog dagan. Kaya ang likod ani nga kanto
Block 11 naman. Ug pagtabok, balay na dayon namo. Naman po ko isusi didto sa mong gate sa likod ug didto ko moagi. Kay naa po didto akong pangkatulog. Ako ang giluklok. Kay in case masakpan ko, at least nakapangtulog na ko ba. Mindset jud kaya. Bitaw. Nagpalamo-lamo jud ko og pungko, dayon nakita nako nga gatalikod na dayon Sir Boss. Ug pagtalikod niya, abtik pa ko sa manatad nga nakadagan. Basta kay wala jud ko'y lingi sa kong agi. Ahak pa jud kaayo ning mga ero, kay nagsigilag paghot. Kung dili lang ko pet lover, panghiluan jud nako ni sila, kay makaangin ang kasaba. Pag-abot pa nako sa gate sa likod sa balay, ako ang susi, kay nahulog pa jud na. Grabe akong kapakapa oy. May gani, kay pagtuslok nako, kay na-shot dayon na, ug nagdali-dali kog sulod, ug nagsuot sa kuwang pangkatulog. Then ako ang gikalga kong buhok, dayon saka sa kwarto. Ug dili na pud ko mabalaka sa CCTV, kay ako anang gisungkit ganina. Naliso na. Mayo gani kay naay mga ilaga nga every time matingala si daddy. Moana ko nga basin og natandog sa mga ilaga. Aha ka jud. Napasanginlan pa jud ang walay lapot. Nabitaw. Ug natulog jud kog malipayon nga bahala na tong mga pulis. Abtik pa ni sa manatad. Ug sukad-sukad wala pa ko nasakpan oy. Kahayahay bag masakpan ko ato nga time. Masagpa jud lugar ko sa kong amahan tungod adtong mga pulisa. Bahala oroy. Kabalusad ko nga dili na miadto nila magkita. Kay magmaskara day ko. Isa pa, naka-makeup man pud ko atong gabihuna. Pagka morning ana kay mura ra jud ko og wala. Mura og wala gisibat sa police car gabi iba. Namahaw pa ko kauban akong airpods ug airmats nga mga idarana ni sila. Bali ako mama nag-early retired ug akong papa padayon gihapon sa serbisyo sa katawhan. Well gakaon me, nag-istorya-istorya silang mami ug daddy. Nangutana pa na si mama kung nag-unsa tong mga pulis ganiha sa balay. Nitubag pud akong papa nga naa sila'y gipangita. Nitubag sad akong papa nga naa daw sila'y gipangita nga babae daw. Kay naa daw sila'y gihatod nga bata nga babae. Kaso ning dagan daw. Sa kunahuna, bata sila hang mata. Wala sila kabalo nga 27 ako. Hinoon, baby face jud ko. Og dili ikalimot. Pero taas-arsad ko para sa bata oy. Ahaka sa mga pulis lagi ba. Nangutana pa na si mama kung nakita ba daw tong babae nga bata nga nidagan. Nitubag pud si papa nga wala daw. Nangutana si mama kung asa daw to nila nakuhang bataa. Nitubag akong papa nga nag-inom-inom daw to. Unya saba kayo. Day na ay nag-report. Unya kay hubog naman daw kuno kayo tong bataa. Ilaha daw untang ihatod. Grabing kulbaa jud nako. Nga murag ni saka na jud sa kong alimpulo. Pero pawala-wala ra gihapon ko kunuhay. Pero ambot, nag-guilty ko sa kong gihimo. Dili man sad ko tantong dautan. Pero nakonsensya jud ko. Ug niingon pa jud na akong papa sa kuha. Nga maong ikaw piya, ayaw jud og pangbarkada anang mga tao nga nagsige rag inom. Unya maghubog-hubog. Kay dili na maayo. Pangit kay na lantawon. Ning koros man dayon na akong papa. Pero kay Maria Clara man ko dari sa balay. Niingon ko nga, Dadoy, noon sa mana. Kanus apa na mahitabo, nga busy biya kayo ko, og dili man ana ako ang mga barkada. Tubag po akong papa,
nga gi-remind ra daw ko niya. Sa mga nga milabay ang mga adlaw ug panahon. Mag 3 months na sukad adtong panghitabo. Ning laylo sa pudmis ako mga dabarkads kay init pa kaayo ang issue. Dili pa ko gusto maputlan og tiil. Og I love me pa biya. Maong single ta ginagmay. Og kiat patago nga dinago. Busy rasad ko og tabang-tabang sa negosyo sa akong mudra. Ug akong papa kay gaduty ra. Ug ako anang gikalimtan tong panghitabo. Pero paunsa god nga ako ngalan sa mga GC kay hatod patrol. Pero okay gihapon kaayo akong kinabuhi. Tamang kiat-kiat sa dating app. Ug wala ko kadawat og manguyabay sa personal. Kay dili jud ko ganahan ay. Lahi ata akong gusto. Isa pa, nalugda jud ko nga maguyab-uyab kay mga hilason ning ubang laki. Binuangan rata. Mahal ra ba kayo kong skincare? Unya, pulihan ratag sukarap. Aha ka dyan. Bitaw. Then one time, kay gikapoy kog bantay sa tindahan ni mama. Kay naa siya'y gamay nga butik. Bali, duha mi didto nga nagabantay. Busy man sad god kay bisan og pandemic, nakalahutay raman sab. Paadto ko sa balay sa kong isa ka kuya nga pulis kay gimingaw ko sa kong pagumangkon. Ning hapit kog palit og danken kay mao man na iyahang paborito. Then daghan pa jud og tao sa ilang checkpoint. Ngano kahani? Agaw atensyon kay itong gatalikod nga pulis og dako kayog botlo. Matrak jud kog mga pulis patola ba? Kay neat kaayo sila lantawon. Basta ganahan jud ko mulantaw. Nagisingisin ako ato kay ako na'y sunodayon. So magpakyut jud ko ani karon. Pero sa dihang pag-atubang adtong pulisa, aha kayo. Tabang mga mananabang. Si Sir Bogs jud. Aha ka jud. Tabang mga santos oy. Unsaon man Taisa. Asa kong sunglass be. Basta kay nagratol-ratol jud ko. Ug sa dihang ambot lang jud. Kani akong kamot kay grabe kadanghag og napindot nako ang serbato. Og ni serbato jud. Aha ka jud ay. Basin og sa presinto nako ani dadon ba. Dugay pa jud kay nako na open ang window. Og iyaha pa ng gituktok. Wala ko'y choice og ready na ko nga mapreso. Bitaw. Ningon ang pulis. Good afternoon, ma'am. Checkpoint lang ta. Og wala judayon ko nilantaw niya. Bahala siya. Gatango-tango lang ko. Pero taud-taud anawa jud nalikayan. Og nakatanaw ko niya. Kagwapo ba? Ang mata, ang ilong. Unya hamis pa jud kayo. Ningon pa siya, okay ra ka ma'am? Pagkadungog na ko adto kay nibalik na ko sa earth og niingon, nga okay ra sir. Ingon siya, nga pakita si mong ID ma'am. Then gikuha na ko akong bag sa kilid, nga walay lantaw-lantaw, dayong hulbot sa kong ID. Namahala na ko kung unsa ni nga ID akong matunol niya. Hingon ang pulis, hingon siya, ma'am, SM card man Kung paglantaw na ako, ay SMAC man jud. Aha ka jud. Kadali-dali jud ko kuha og laing ID, then gihatag na ko niya. Gilantaw pa niya na akong ID, dayon mulantaw po siya sa kuha. Tiningon siya, nga ma'am, padaplin sa ta dito. Nakapangutana jud ko og ngano. Pero wala ko niya gitubag, dayon ni una na siya dito sa kilid sa dalan. Ug kay alangan ako ning ipasutoy ang sakyanan, aron lakgon kog patrol car. Sumotong ni sunod na lang jud ko niya.
ug akong tuhod kay nangurog na. Nangutana pa na siya kung anak ba daw ko ni ug iyahang gimension ang ngalan sa akong papa. Nayatis na jud ni. Nitubag pud ko nga yes sir. Tubag siya, okay ma'am. Sige ma'am. Sorry sa disturbo. Og drive safely ma'am. Basta kay ako ang kalag, niuna na sa langit. Salamat kaayo kay abi kog end of my happy days na. Then pagagabi adto kay nanghagad ko sa kong mga tropa og siya. Kay Bayard, we should celebrate small victories sad. Timing kaayo kong Ermats ug Erpats kay nag-out of town. Kay naay conference nga giadtuan. So ang kauban namo sa balay rasad ang naa. Pero this time, sa lahi nga balay rasad mi nagtambay. O grabing inom na sad. Kaya halos mag-upat na biyami kabulan nga wala na tubilan. Pero chill birada rani. Kay basin og ipapolis na sad ani. Impas jud. Ako nahuna, nga naman day og magpatay kog inom. Kay 3 days man sad nga wala ako ang mga ginikanan. When cat is out biya, mouse is happy. Bitaw. Sumoto kay nakawangan man jud may sa mong giinom nang lakaw may sa kung duha ka barkada. Kay nangita og open na store. Pero kay bisan unsaon na mog toyo kay hapit na ligi alas 12 sa gabi. Meaning curfew na jud ba? Mars na lang jud ang naiapre. Paulin unta mi sa kong friend pero kay naghapit-hapit pa man mi kay namasin lagi nga naiabri pa nga gagmay nga tindahan kay mag-washing na lang unta mi og Red Horse. Og happy to say, nakapalit jud mi duha ka case. After namalik na mi kay happy pa kayo mi while gakanta-kanta. Pagabot na mo, shotting na mi og tiwas. Promise. Kani nga time grabe na nako kahubog. O grabe man day ni i-washing ning beer ba. Og nangatulog na jud ang uban ako mga barkada. Og duha na lang mi nga nabili. Nga nagsige na mi og pangatawa. Kasurindero na pud akong isa ka kauban nga nabili. Og gusto na daw niya matulog. Kay hubog na daw kuno kayo siya. Pero ako siyang giingnan nga gusto ko mohigop og init. Moto ko siyang giingnan nga magbulalo mi. Pero dili siya kay curfew na ligi. Ako pa siyang giingnan nga ako'y bahala kay anak biya kog pulis. Pero natulog yun na siya. So kay pasikat man ko, nigawas jud ko. Since kaya pa man ako hinoon. Nagsige jud ko libot-libot. Apan ako na lang mata ang kasiga. Unya ngit-ngit na kaayo ang mga kanto. Muli nunta ko og balay, pero paglabang na ako sa kanto, kay nasay paspas kayong dagan nga motor. Og matik pa sa tanan, ako adang gitapakan ng brake. Pero wala nako kabalo kung naunsa. Basta kay ambot na lang jud. Mura kog nawala sa earth that time. Nakabantay na lang jud ko kay mura og naay sige og istorya. Isa pa, naan ako sa passenger seat. Kunya mura magnaay tabon akong paa. Basta kay bahala na jud to kay lipong kayo kong paminaw. Mura ko og galutaw nga gatuyok ako ang kalibutan. Ang sunod na kong nabantayan kay naay ni Arsa nako. Nga humot kaayo. Humot nga lalaki jud to ba. Ningon pa ko nga, you smell so good. Og wala na jud ko kabalo ba. Nakamata na lang ko sa kasaba sa kong cellphone. Kaya nag-video call na sila sa mga GC. Nagsige na silang pangutana kung asa daw ko. Tubagpod ko, ngonsay asa, nga naaramang ko darisa. Og paglingi na ko, halaka, asa man ko. Og ningon pa na ko mga barkada nga dili daw ko mag-off og phone. Kay basin daw ko nog na kidnap na ko. Ako pa silang ingnan
nga tawagan ako ang papa. Dayon napalong na ako ang phone. Aha ka dyan. Gitanaw pa na ako ang sanina. Ugala ka. Lahi naman ni ako ang gisuot. Pagawas pa na ako sa kwarto, kay kusina man diretso. Dahil na TV. Basta kay naay murag naligo sa CR. Kaya ang shower ba? Klaro ang lagatak sa water. Gadali-dali jud kog balik sa kwarto. Kaya ang susi sa akong sakyanan. Asa na to? Pero wala ko'y nakita bisan usa ka gamit na ko. Pero nakakita jud ko og charger. Dayon nagdali-dali kog charge. Og gi-on na ako akong phone. Dayon nagpaka-paka na pud na ang ilahang mga message. Og nag-chat ra pud ko nga I'm fine. Dayon gilibot na nako ako ang mata sa kwarto. Og nakakita jud ko gi-uniform sa pulis. Then ang apelyado kay familiar man kaayo. Perte yun akong una-huna og kung kinsa to na pulis. Og taod-taod lang naay nigawas sa CR. Sos Mariosef jud kaayo. Si Sir Bogs man na. Mura jud ko kaihion ba? Wala jud ko ilaing unang naingon kundi, "Good morning, sir." Paihias ako, sir. Og nidaplin ra pud dayon siya, giving me way aron makasulod sa CR. Og kalimpyo ba siyang CR ay. Pagkaman ako ihi, wala jud ko'y kusog nga mugawas. O kung pwede lang i-flash sad nako akong kaugalingon sa ba. Kay lagi, nagkiatra jud ako ang agi. Ngano kahang naa ako darisa. Then after pila ka minutes, naay nanoktok. Nangutana kung gaginhawa pa daw ko. O pagawso na daw ko kay mamahaw na. Pagawas pa na ako kay mura jud kog manok nga ihawonon yun. Minghoy pa sa napilde sa last two. Gipalingkod pa ko niya. Paguman, kay gihukaran ko niya. Then wow, bulalo man dyan na. Ako ang paborito. Dayon nagpasalamat ko niya. Ug nilingkod na siya sa kong atubangan. Nangutana pa na siya sa ko ang pangalan. Nitubagbod ko nga Pia. Pero niingon pa na siya nga dapat full name daw. Sa motong ako siyang giingnan sa kong full name. Dayon nangutana siya kung kabalo ba daw ako ang parents. Aha ka jud. Mura jud ko og na-guidance. Nitubagbod ko, wala biya, sir. Nangutana pa na si Sir Bogs kung nakahinumdom pa ba daw ko kung unsa ko kahubog gabi. Nitubagbod ko nga wala, sir. Nitubag siya nga si careless kayo ka. Hapit ko nimo mapatay. Pagkadungog na ko adto, natuk-an ko nisaka sa ilong ang sabaw jud lagi. Aha ka. Nakaingon jud ko nga, pag sure sir ba? Nitubag pud siya yes. Nitubag pud ko, nga hala ka maayo kay buhi pa karon sir. Nitubag siya, well ako, mabuhi pa. Pero ikaw, wala ko kabalo kung mabuhi pa ba ka. Kung makabalo imuhang papa. Grabing kabalakan ako sa gingon niya. Pero tayo sa mga mats. Gwapuha gyud kaayo ani niya ay. Fresh kaayo ang Junimas. Humot pa jud. Mura man sad ko ani og nayak man ay.
Aha ka dyan. Sorry na lang dyan. Nangutana pa na si Sir Bogs kung pila akong edad. Ningon po ko nga 27 ako. Ito bag pa siya nga 27? Not bad. I thought you're just 18 or something. Not bad bitaw. Ug maghubo ko karon diri si mohang atubangan. Bitaw. Pero sa tinuod lang, halami jud lantawon iyahang mga bukton. Grabe sad niya og mga muscles. Nangutana pa na si Sir Bogs kung human ako eskwela. Mitubag pud ko nga yes sir. Nangutana po siya kung sa'yo nahuman ako. Nitubag ko nga BSA po. Dahil niingon siya nga gipa-repair na doon niya ako ang sakyanan. Natingala jud ko kung nganong gipa-repair niya. Niingon siya nga naguba daw ang bumper. Tubag pud ko, halangan naman to sir. Aha ka na jud. Gikabuhi na jud ko sa kakulba ba. Tabang mananabang. Ningon siya, sama sa kong giingon, hapit na ko nimo napatay gabi. Nitubag pud ko, nga kusog man kaayo ka og padagan good sir. Milantaw pa na siya nako, tinihigop pa siyang kape. Og ningon, nga kabalo ba ka nga pwede ka makasuhan ana? Nitubag pud ko, ngala sir, dili na jud to mausap. Pasensya jud kayo sir. Nitubag siya, nga dili na jud unta. Masalamat ka, nakatindog pa ko. Nagpasalamat jud ko niya. Pero ningisira na siya. Dahil niingon, nga inighuman na mog pamahaw, kay adtoon daw namo ang akong sakyanan og iyahang motor dito sa repair shop. Niingon pa ko niya nga ako nalay hugas sa plato. May okay ra pud siya, kay mag-ilis pa pud daw siya. Sa moto nga feel kayo nako nga asawa ko ni si sir. Pero na-curious na jud kaayo ko niya. Interested yar na kaayo. Gipahulam pa ko niya siyang t-shirt. Dayon gilabhan din niya akong short. Og dali ra na uga. Kaya hang gid-dryer. Dayon gibitay sa likod sa aircon. Abi kog sayo pa to, pero alas 11 naman di ay sa buntag. Init na kaayo paggawas namo siyang kondo. Yes, nakakondo gyud ang amaw. Sa mo to nga nagtaxi mi padulong dito sa repair shop ug pag-check na ako sa akong sakyanan kay naa dito ako ang mga ubang gamit. Kay nahuman naman og tulid akong sakyanan og iyahang motor. Nag-separate ways na dayon mi sir. Pero ulaw jud kaayo ko ani na part. Kay ang damage kay naabot jud og 4K. Nisulay pa kog hangyo. Pero niingon ang mekaniko nga naa daw sila giilisan mo nang naabot og 4K. Then niingon si Sir Bogs na, "Hoy, ipala na lang na diri na ako." Nitubag po ang mekaniko nga, "Aw, sige Sir Ford." Sa kuna-huna, Ford di ay. Unsa jud kahay real name ani niya. Ug ako ang ambag for today's video is ngisi-ngisi lang sa. Kauwaw ba? Sa moto nga nag-drive na ko pa uli. Pag-abot na ko og balay, kay naa didto silang kuya ug ate Mercy nga iyahang asawa. Nangutana juday na si kuya kung asa ko gikan. Nitubag pud ko nga naa ko gikan sa balay sa kong barkada kay naabtan ko curfew. Ug nitubag si kuya nga kanus-a pa man nimo nahimong barkada si Sir Ford. Basta kay ambot na lang jud kung unsay
porma sa kuang nawong ato. Ningon pa ni si kuya nga, kung wala lang may girespondihan gabi iday, dili ka didto makatulog sa condo ni sir. Kauwaw ni mo Bantay lang jud kang daddy. Kung makabalo ganito siya, ibitay jud ka ba? Nito bago nga. Hoy ate, tabangi ko be. Ningon po na si Ate Mercy kay kuya nga, single pa man sadto si Sir Ford hano. Tabag si kuya, hambot adto. Seryoso makaayo to si sir. Niingon ko, nga kuya, ayaw jud og saba kay daddy ba? Tabag si kuya, mao na, sikreto kay kaglabok bayhana ka. Sa sunod kung imo pa ning usbon, isumbong na jud ti ka ba? Medyo nalipay ra pod akong kalag, kay safe pa ko diring dapita. Ningon pa na si kuya na, ibilin sa namo ni si Marky ni mo day, kay namay adtoo ni ate nimo. Ayaw na og palag, kay aron dili ti ka masumbong. Sumoto nga wala na ko'y nahimo. Nagbantay bata 163 na ang JPEG na ako. Gusto na ako matulog kay wala pa jud ko nahawasan ba. Pero time sa, asa naman ako ang phone. Og hala ka jud. Ako ang phone kay nabilin sa condo ni Sir Boss. Ay, Sir Clifford ay. Yes. Sexy kaayo og name para nako. Bitaw. Sa moto nga wala jud ko'y cellphone. Nalutas kog kubi sa kuang cellphone. Mga alas 6 na gikuha nilang kuya si Marky. Ako ang pamangkin. Then nag-ilis na pod ko og nilakaw na dayon ko. Bahala na jud. Moadto ko sa condo ni Sir Ford. Maghulat lang ko kung wala siya. Siya raw lagi og dili to siya muli. Pag-abot dito, nisaka din ko siyang floor. Dayon na noktok pa ko. Ug kay pag-abri niya kay wala man na siya'y tapos. Ang pandisal ni Sir kay lami kayo palamanan og Nutella. Laina kayo. Bitaw. Sa moto nga niingon ko niyag mayong gabi Then ako siyang giingnan nga ako ang phone kay nabilin. Nitubag pa siya. Imuha dito. Hali sulod sa. Nitubag pud ko. Nga dili na sir. Gadali ko. Tawag pud siya. Nga kuha akong asa ni mo to gibutang ma'am. Hala oy. Murag nag-strong lagi ni siya. Salig kay lamion. Sa mga nga nisulod ko siyang kwarto. Ug kabugnaw ba. Murag wala manay patay-patay iyahang aircon. Pag human ato, niingon ako niya. Nga sir, salamat kayo. Mulakaw na ko. Pero nitubag na siya nga, ayaw sa. Stay for dinner. Wala ko katingog dayon og naglantaw ra ko niya. Og ningon siya, nga derita manihapon ma'am. Medyo sarcastic pa ang tono siyang tingon. Ningon pud ko, nga dili na sir. Ulaw man. Pero nitubag siya, nga bayad na sa pagpaayo nako si mohang sakyanan. Kaaha karapuning tawhana nga naningil man dayon. Pero time sa. Murag chance na ata ni nga mohangyo ko niya og another kwarta. Bitaw. Mohangyo ko niya nga dili magsaba sa kuwang papa. Ning pahiyom na lang ko nga murag iring ug nangutana kung unsay sudan. Nitubag na si Sir Ford nga nagluto daw siya og bulalo. Sumoto nga didto gyud ko manihapon. So while gahukad na siya, ako kay galingkod na siyang lamesa nga good for tulan jud. Mo nang magbangga jud among ulo kung magtinangami. Bitaw.
O sa dihang pagbutang niya sa lamesa, hasta nga disappoint jud kayo ko. Ako siyang giingnan, nga dili mani bulalo, sir. Nitubag siya, bulalo man na, pero pork. Ako siyang giingnan, ha? Wala manggoy bulalo nga pork, sir. Nitubag siya, nga picky eater kay kao, dili kagakaw ng pork. Nitubag ko nga, dili man, sir. Kakaon ko og pork, ug dili ko tamilian og kanon. Kaso dili jud ni bulalo. Nitubag siya, okay, fine. Dili na ni bulalo. Nakita dyan ako nga na-disappoint siya. Mingon na lang ko, nga lami man gihapon ni sir. Mangaon na ta. Hali na, sir. Muhungit unta ako kaso nanguros pa man na siya. Ug nag-ampo pa og bless us, O Lord. Aha ka jud kay nakahungit na biya ko. Unya, init pa jud. Tabangi ako ang dila. Napagtong na. Alangan man sab, og ako ang iluwa. Aha ka jud. Sa motong after na mo nga nag-dinner, ako na sana naghugas og plato. Pero sa mo ang balay, wala jud ko gipahugas. Pero feeling na ako ba kay minyo na me. Siya'y luto, ako'y hugas. Ka-jury cut ba na ako eh. Taod-taod ana kay nangutana pa si sir kung ganahan ba kog beer. Nitubag pud ko, nga okay lang. Nitubag siya, okay lang means no or yes. Nitubag pud ko, nga yes sir, yes. Diningon siya, maldita. Interesting. Sa moto nga isa ka beer na mo, nahulog sa duha, tulo, ug nahulog sa yellow tail nga wine. Paita. Dali araban nako na ikoy. Or basin ka pahubog-hubog kira ko bitaw. Sa moto nga ako siyang gipangutana kung anong nagsigira siya tutok sa kuha. Tubag po si Sir Ford na familiar daw kuno kayo kong nawong. O ginatry daw niya remember kung asa ko niya una nga nakitan o na-encounter. Naahak na dyan ni karon. Pero ako siyang giingnan nga common kayo kog nawong. Og sa dihang nag-open pa yun na siya isa ka wine. Og iyahan na sad kong gitagayan. Nibalibad pa ko niya, kay lagi, hubog na ko. Nitubag siya, nga okay ra. Safe ka dere. Ning katawa jud ko og niingon, nga safe ka ha. Basin og mabugnuan ko si mohang uyo. Iyaha pa nang giinom iyahang shot, niingon, nga I don't have one. Nitubag pud ko, kay you have to. Dahil ni katawa ko. Pero niingon na siya nga, wala jud ma'am. I am waiting for the right one. Tubagpod ko, sas, right one pa. Pero puryagaba ning mga pulis ay, mga babaero salig kay mga pulis. Nitubag siya. So, cheater ang imuhang papa o imuhang kuya. Nitubag pud ko, nga exempted sila eh. Kaya mga butan man na sila. O under the saya man na sila. Nitubag siya, nga si, dili tanang pulis kay babaero. Nitubag ko nga, dili lagi. Pero most of MIU, mga babaero, mga hilason. Mura ra ba og kwartahan? Dako ra ba og loan? Pero nitubag siya nga, well ako, wala ko'y loan.
Ning katawa jud ko sa tubag niya. Walay loan, unya single pa jud. Baby, hubuin ako please. Bitaw joke, right? Sumoto nangutana ko niya kung unsay name niya. Iya harapod nga giingon sa kuha ang iyahang full name. Ningon pa na siya nga, how about ikaw? Dili ko mutuo nga wala kay uyab. With that look. Nikatawa ra kog niingon nga, bitaw sir, single pa ko. Nangutana pa siya guway. Nitubagpod ko nga I was waiting for the right man nga itreat kog tarong. Nitubagpod siya nga good. Na ako siyang ingnan nga sir, nakoy hangyo ba? Nitubag si Sir Ford na anything ma'am. Tubag ko niya, kanang sir, ayaw lang ko isumbong ni daddy. Parte sa nahitabo gabi sir. Nitubag siya, so gusto nimo nga mamaka ko sa kuang senior. Nitubag ko, nga dili man sir, dili man na siya mangutana pod. Nitubag siya, so pag ampo lang jud ma'am, nga dili siya mangutana, kay dili jud ko mamaka. Nitubag ko nga, wasar? Nangutana pod siya kung unsay wasar. Og nakatawa jud ko kusog kayo. Ug ako siyang giingnan, nga tigulang na jud ay ka sir. Og dili naman kakasabot og mila. Nangutana pod siya unsay may lang. Ako siyang giingnan, nga millennial language. Sa moto nga niingon pa siya nga busy daw siya siyang trabaho. Mao nang wala siya oras sa mga ing-ana nga mga words. Nakakatawa jud kog samot kay nakyutan kong Sir Bogs oy. Sir Ford di ay. Ka jud. Love na siguro na ako ni si Sir. Bitaw. Sa moto nga ko siyang giingnan nga mag-CR sa ako. Pero pag tindog jud na ako, kay ang akong earth, nituyok man dyan na, maong natumba na hinuon ko. Weak lagi kayo ko karon. Gitabangan pa ko niya og patindog, dayon iya kong gialalayan paadto sa CR. Og na-shock jud kayo ko. Kay niuban man na siya sa sulod. Sumoto ako siyang giingnan nga didto ra siya sa gawas magulat. Nitubag siya, kung matumba na sad ka, og mapakong na imong ulo dire, ako pahinoong sala. Sumoto nga ako siyang giingnan, nga talikod na lang sir. Nitubag pod siya, okay ra ma'am, nakita naman nako na pod. Nitubag ko nga, ha? Ang unsa may imong nakita? Pero nitubag siya, wala. Sige na ma'am. Pero iyahang kamot, kay gagunit sa kuang isa ka kamot. Ako pa siyang giingnan, nga taysa sir. Dili ko kalihok. Og sa dihang nilingi mangyud na siya sa ko. Nitubag siya, nga wala. Sige na ma'am. Dayon ni talikod na siya. Pero iyahang kamot kay gagunit sa kuang isa kamot. Ako siyang gingnan, nga tay sa sir. Dili ko kalihok. Pero nilingi mangyud na siya sa kuha. Ako agid siyang giingnan nga, hoy sir, illegal seeing man ka. Og nakita yun na ako nga ni-smile siya. Kalami ba sa smile eh. Sa moto nga nitindog ko after ningihi. Siyempre, iyang CR kay good for one lang.
Sumotong dikit kayo mi. Halos mohalok na ko siyang likod. Kay gamay gud siya. Unya kay ning atubang man na siya. Maong dool kaayo ang amoang mga nawong. Iyahang mga ginhawa kay medyo gilok na kaayo. Pagtanaw jud niya nako, nihangad ko diretso. Kay taas baya siya. Dayon ning dongo sad siya. Tawagan ako og Joricat. Pero na-curious yun ko kung unsa nang magpalami. Kaysa 27 ako katuig, taman raman ko sa momon. Gipaning kamutan jud nako nga maabot iyahang lips. Ug sa dihang naabot sa kong lips iyahang lips. Kay hastang humuka man. Ngano man tawon ko. Ako jud ang unang ni-kiss niya. Kabalo ko nga natingala siya. Kay mura man og ning kiss ra ko sa poste. Iya pang gipalayo kong ulog niingon. Nga take it easy, ma'am. Hinay-hinay lang. Ug sa dihang nauwawan jud kaayo ko. Mong ako siyang gitukulo jud ay. Sayang wala maumot. Ning gawas jud kog dali-dali sa CR. Ahak man day ni siya. Kataas sa gapila na ako. Bitaw feelingon ra ko. Unya, iyaharang ipalayo ako ang ulo. Og paggawas po niya sa CR, akong baba kay wala na jud nako na orient. Ug ako siyang giingnan nga bayot. Niingon gid na siya nga dili daw siya bayot. Ug kay nauwaw naman jud ko ato nga time. Gusto na jud ko mosibat. Motong padulong nako sa gawas. Unya si Sir Ford kay sige na siya ingon nga wait Pia. Unya pinasingka pa jud. Motong ako siyang giingnan nga hoy Mr. Patola. Og nahunong siya. Unya ako nagloading nako kung ano siya. Ug sa dihang pagkahinomdom nako kayata na siya. Og niingon na siya. So I was right. Ikaw tong babae nga among dapat ihaton. Hunya ako, perti yun na akong deny ba. Hunya kay maayo maning pulisa, kay maayo man mo bitik-bitik og istorya. Niingon siya, nga ikaw jud to ba? Nitubagpod ko, ngunsay ako? Nitubag siya, nga ikaw tong hinungdan nga nung dugay may naka-out. Nitubagpod ko, naunsa ka oy? Hingan siya, kabalo ka Pia, alas 5 na mi sa buntag ni undang og pangita ni mo that time. Ang out na mo kay alas 2 paunta, pero kay daghan man ang ning tawag that time sa station. Mao nang ni uban ko og responde. Nitubagpod ko, nga unsa oy? Unsa na imuhang ginaingon? Pinasingka pa na. Manang miingon siya nga, lower your voice, Pia. Nitubagpod ko niya, undangin ako anang pataka ni mog istorya dira. Nitubagpod siya nga, wala man ko nagpataka. Tama, di ba taga diadto man ka? Og kahila ko naman hinuon ko. Tangaha jud kay nako eh. Ngano man intawon ko. Sakpa noon. Sa mga to nga ni adto na yun ko sa portahan og nangutana pa na si Sir Ford kung asa ko. Ako siyang giingnan
nga mouli na jud ko, sir. Pero ning ismile man na siya galit. Huwag ka na bitawng creepy kaayo iyahang smile. Huwag ningon siya nga sayo pa kaayo para muli ka. Tubagpod ko niya, nga naman, patuyon ko nimo. Pero ni katawa man hinona siya, nga mura gid siya gigitik sa 7 ka satanas. Ako siyang giingnan, hala, unsay kataw-anan oy, para makagbayot. Pag ingon jud na ako og bayot, kay ni hilom na siya galit. Ug ningon, unsa? Ug ako siyang giingnan, nga bayot. Tubag siya, nga say it again Pia, aron makita nimo kinsa imuhang ginatawag nga bayot. Sa kung nahuna, agoy, nang hagit ang kanahan. Ako anta siyang tawgog balik og bayot. Pero, iyahaman kong gikisan. Mo nang wala jud ko nahuman og istorya siya. Unya-abit siguro niya, ug motalaw ko. Moto nga ang hagit-hagit na ko niya. Naabot yun may siyahang humok kaayo nga kama. Again, gentle kaayo siya. Iyaha pa ng gihubo yang sando. Dayon ni balik sa iyahang gihimo sa kuha. Sa moto, nga ginay-hinay na niya naguhubo ang ako ang gisuot. Gikan sa ibabaw, padulong sa ubos. O grabe nakaayo siya makakiss sa kuha. Pagkalamia sa kuang na-feel. Nga murag na abot nako sa heaven. First time na ako ni. Maong nahadlok jud ko. Sa motong ako siyang giingnan. Nga sir, pagsuot sa protection. Dahil ni hunong siyag nangutana kung ano. Ako siyang giingnan nga basin maburos ko. Nitubag siya nga okay ra na. Pakaslan man dayon tika. Tubagpod ko niya, nga sir, kanang kuan ba? First time na ako ni. Nauwaw ko. Nahadlo ko. Nitubagpod siya, nga ay gabalaka, kay gentle ra ko. Hinayon ra na ako. Sa matong after ato, nagsugod na gyud mi. Grabe pa na akong hikap sa iyahang apps. Ug after ato, nahitabo na jud. Grabe pa na akong hikap sa iyahang apps. At first pa jud, kay mura og makapanipa ko sa kasakit. Abi ko mag-heaven na. Nga mura man kog nasa laag lagi sa hell. Pero sa mong pagpadayon, it's slowly turning to something good. Nga dili na nako ma-explain into words. To make the story short, ang pearl of the kay ako adyong nahatag niya. After jud ato kay naluya ko. Hambot lang. Pero di ba kay dapat sa bana raman nato unta ni hata? Hambot lang jud. Nauwaw ko kay nakita na ni sir ako ang mga alog. Ang bitaw. Kung pwede palang di maghubo. Kaya taligid. Pero mga alas 3 sa kadlawon, ning sibat jud ko eh. Ngit-ngit man pod iyahang kwarto.
Ning naog ko, then adun ako sa parking lot. Og ni uli na dayon ko. Sa mao to, nga ni uli ko og balay. Dayon, natulog. Ni mas kayo. Kasakit badi ay kayo. Pwede tan-awon og okay lang ba ang ako ang kuan? Kay murag na internal damage jud siya. Naginom pa ko og paracetamol jud kay sakit jud akong taas. Apil na sa ubos. Sakto ra jud di ay nga bogs akong angga ni sir. Ang bitaw. So natulog ko nga lipong kayo akong paminaw. Ako mission that time is makauli nga buhi. Kay karon man di ay manguli ang mga kat. Silang mama ug papa. So behave na sad ang mouse. Mga alas 11 ako sa buntag jud ning bakod kay mura og gisakyan gabi sa Satanas. Bayot-bayot pa more. Pagmata nako, nana silang mama. Nangagda panagkaon si mama sa kuha, pero iyahang mga mata kay naa siyang cellphone. Nangutan ako kung ganina lang ba sila nabot. Nitubag pud si mama nga taod-taod lang daw. Nangutan ako kung si papa. Niingon ako mama nga tuwa daw station. Og medyo natingala pa jud ko. Kay paglantaw ni mama sa kuha, kay grabe man kaayo siya mulantaw nako pa. Motong nakapangutan ako kung unsa man. Ngon ako mama, kang kinsa man ang jersey mong suot piya. Uniform man lagi na sa pulis. Pang basketball man lagi na. Og tuwara jud. Wala jud ko kasabot sa gingon ni mama. Pero paglantaw nako, hala kahoy. Kabayo nga pula. Unsa man ni ako ang gisuot. Perte jud na akong huna-huna kung unsa akong itubag ni mama. Nikatawa na lang kog niingon nga kang kuya man ni ma. Nitubag akong mama. Aw, abi ko og wala na to siya gadula. Gadanghag sad to. Bag-o ra biya to na operahan sa appendix. Kayata kayo na ko mamakakaligiba. Nadamay man ang civilian. Sorry daan kay kuya. Patay jud ko ani. After na ko og kaon, nilakaw na dayon ko kay daghan pa ko og trabahon sa store. Kay grabe biya akong bigat. Pag-abot na ko og shop, working mode na ko, pero nihapit pa ko og 7-Eleven og niinom ko Gatorade. Kay di jud makaya. Weak kaayo akong spirit karon. Mga alas 7 na ko ning uli og naa si daddy sa balay. Tabang mga mats. Na guilty man noon ko ay. Pero alangan sa dug akong ingon nga nahubog ko nga nakabangga ko og pulis. Bag-o ra gani ko katilaw og istarap og pandesal. Ko ay. Mura jud ko og ginagitik sa kong anghel. Pag madumduman ako tong gihimo namo ni Sir Box. Nagsigir ako og nga kay imbis daghan kog himuon, nagnanga lang jud ko kay akong gina-imagine to nga gabi. Akahak ba? Ginagitik man ko sa mga dili makita hoy. Basin sa mental na hinuon ko ani mabutang. Sa mato nga paghuman ako og kaon, ning lingkod sad ko sa sala kay si Erpats naglantaw og TV. Then si mama kay ambot kay busy man kayo ni siya og lantaw sa away sa Rafi Tulfo. Unya maglalis din silang daddy kay mas kusog pang cellphone ni mami kaysa sa TV. Sa mato nga pag-open ako sa kong Facebook, nag-friend request na ako. Pag-check pa na ako, si Sir Box. So ako sang gi-stalk iyahang account. Tabang oy. Nganong hubo man akong lantaw niya. Kaya ni siya, makakasala kayo ko ang mata. Sa motong gi-accept na ko siya. Pag-accept pa na ako,
ning chat dayon na siya. Ningon siya, nga gibiyaan ra ko nimo. Ningisi jud ko nga mura og timang. Pag ni-reply ko niya nga, ning uli man ko. Kung ningon si Ford, nga ayaw na to buhatag utro. Dapat mo stay ka until makamata ko. Kaposi ba aning bugduha oy. Huwag ako siyang ingnan nga dili ti kapos. Nitubag siya, dili man. Giingnan lang ti ka kay aron wala na kay malimtan. Aha ka. Unsay malimtan oy. Unsa nasad kaha ako ang nalimtan. Ako siyang giingnan ng unsay nalimtan oy. Nga gidala man ako tanan. Tubag pud siya nga, sure ka? Ako siyang giingnan nga sure pa sa tanang sure sir. Then ingon siya, nga unsa man eh. Dayon nag-send siya picture sa kuha. Nakapamalikas jud ko pagkakita nako siyang gisend nga picture sa kuha. Unya napagid sa akong atubangan ako mga ginikanan. As in. Natingala jud kaayo ilahang mga nawo nga galantaw sa kuha. Unya ako nga sige pa og pitok-pitok og lantaw sa akong phone. Wala katingog nga naulaw ko nga ambot. Hantod si mama kay nangutanan na pod kung naunsa ko. Naunsa man di ay, nga nalimtan man day nako ako ang bra. So wala ko nagbra pag uli gahapon. Ulawa ba? Patiyas ako mga 2 minutes. Kay kauwaw biya jud. Ningisi ko pero awkward jud kaayo. Kay nag-send pa nag-emoji si Sir Bogs. Nga naay pa heart-heart ang mata. Ahak jud nga bugtog. Ningon na lang ko nilang mama nga na ako'y nakit-an nga kurat-kurat nga video. Mo nang nakurat ko. Nagdali-dali na lang dayon kog adto sa kwarto. Dayon nakipag-video call kong Sir Bogs. Ningon pa na siya nga naapa siya station. Ako siyang gingnan. Huy, ako adyo da ito. Nitubag siya. Nga lisod pod og ako Ako siyang gingnan. Nga sa imong laing bae jud to ba. Og ni katawa man ang kanahan. Hingon siya. Nga himuan man pud nimo og salamat. Nga ako siyang gingnan. Nga bitaw ba. Dili jud to ako Unya, nagpahinay-hinay pa na siyag tingog og niingon. Nga mauman to akong gihubo gabi right? Ani mas jud kaayo nga kanahan. Ako siyang giingnan. Ipapulis jud ti ka kay harassment na ba? Nitubag siya. Pero grabe kayo kamumon ba? Kaya ta jud oy kay lisod makipaglalis og tiguang yun. Ningon pa na siya nga kinahanglan niyang palungon ang tawag. Kaya na pa siya humanon nga mga paperworks. Og kwaon lang daw nako ako ang bra dito siyang kondo. Og hatagan po daw ko niya. Og duplicate sa yawi. Ako pa siyang giingnan. Kung wala pa ka nabuang sir, imuha na to suota kay sigo man to nimo. Dayon gipalong nako. Ako ang phone. Careless jud kaayo ko nga jury cut ba. Kay naa may gibilin nga ebidensya. Sumoto nga mga 1 week na pud mi nga walay kita-kita ni Sir Bogs. Nabisi sad ko kay naa may mga bagong stock nga niabot sa shop. Og hapit na ang birthday sad sa kong pag-umangkon. Ako ang toka nga mangita og catering, nga package na with clown daw. Pero si Sir Bogs, kay damak jud kayo. Nagsigilag panawag. Wala siguro siya kabalo kung unsa nang one night stand.
No string attached dapat oy. Abi palang weak na sad kaayo ko sa gugma. Pero hoy, ginapugngan ra jud nako ako ang gibati kay sir. Kay basin og makulata sa kong ginikanan kung makabalo sila sa kuang mga binuhatan. Sa moto nga nangita jud mi og catering sa akong mga barkada. Giuban ako sila kay aron malingaw rasad ko nga magisigi rasad akong baba og kinatawa ba. Ug kung abi ninyo og mga palahubog na jud kaayo mi, wala jud mo masayo. Pero pahuway sa miato kay liquor ban sa amoang lugar. Uga kaayo ang mga tutunlan sa kamet. Ningon pa ng barkada nako nga, igata jud ligini mo ba? Imo ka nitong gitsula si Mr. Patola. Hangutana pa sila kung tinuod ba daw tong gabugdo ba. Ako silang gingnan, huy, unsay tsula gyud nga wala gatoy. Tubag sila, unya, nagunsa man ka siyahang kondo be. Nitubag pud ko, nga buing, gipatulog ra ko niya kay nahubog ko. Tubag pud sila, unya pagmata nimo, nagunsa man mo. Nitubag pud ko, huy, idi, namahaw. Dayon nikatawa na silang ningon, nga abi na mog nagkinananay na mo. Nitubag pud ko, nga wala manggod. Siya ray mikaon ako. Dayon nikatawa ko gayo. Gisabayan ra pud nako ako ang mga dog nga mga barkada. Hingon pa sila, ana jud, kay gilumot na biyana. Ahak jud kaayog mga ba ni ako ang mga barkada. Ningon pa sila nga mag-update daw ko kung unsay status namo. Pero ako silang gingnan, nga hoy buing, dili miadto kuan ba? Nitubag pud sila, nga dili kuan, pero nagkuan na mo. Dahil nangatawa sila. Journey mas kaayo nang nagkuan oy. Saba jud kaayo may sasakyanan ani. Mga basa kayo og baba. Sa moto nga paguli nako sa balay, naaday akong duha ka kuya. Og timing pa jud kaayo. Kay pag-abot nako, si Sir Bogs man ilang topic. Ang botog na unsa to. Ningon si Papa kung naunsa daw to si Ford, nga seryoso man kuno kaayo nga tao. Nga talagsar jud kuno kaayo mangisip. Ingon pa akong isa ka kuya nga, unya pa. Sugot ka pa nga, imo hatong manak. Kagagi jud sa kong kuya. Nito ba akong papa? Nga paunsa nga minyo naman mo. Ayaw ko ingna nga bayot mo. Nangatawa din na silang tulo. Ningon pa kong isa kuya nga, dili man pa. Ipaminyo nato tong piya ba. Kaahak jud sa kong kuya. Unya ka lang jud kay buslutan jud nako to imong sakyanan ba. Itubag pud akong papa. Aw, kung ganahan si Pia, pero ang problema kung ganahan lagi siyang Pia, nga wala man ay buot bataan. Hala ka dyan. Kagrabe pod nila sa kuha pa. Pero wala sila kabalo, nga ganahan kay nako si sir. Assuming na sad ko for today's video. Ug nikalit pa nag-ingon si kuya nga, Pia, okay daw si daddy. Lami jud kaayo tubagod akong kuya nga, unya lang kaya, magbaklay jud ka pa uli. Pero taman ra na sa kuang hunahuna. Pagka next day ana, gisugo pa kong mami nga maghapit sa lunch ni daddy sa station. Juan adjud. Yaga jud ning panahona, kay basin magkita na sadming bogs karon. Murag excited man ko.
Sa mga to nga pag-abutan ko dito, yes, naa gyud siya ug naa siya'y kaistorya nga bae nga pulis. Gwapahon pod, then puti, then hamis. Sa kunahuna, maoday boats. Mao wala kay gana nako kaayo, kay busy kay ka diri sa lain. Pantay ka lang karon. Ambita. Denay sa ka pulis nga kaila sa kuha, nga nag-greet sa kuha. Nitubag pod ko niya with pinakiat nga smile. Dayon nakalantaw sa kuha si Bogs. Bahala siya diha. Pagkakita niya nga sige kog ngisi-ngisi adto nga pulis, ning dool din siya namo. Dayon ning hi siya sa kuha. Ningon siya, nali ka dere. Nitubag pod ko, nga naa man gali ka. Dinangutan na tong pulis, kung close ba daw ming surfboard. Nitubag pod ko, nga dili oy. Wala gani ko kailaan ni niya. Kinsa gani ka, sir? Nagkatawa jud ko ato nga time. Pero nagmugot ra na si Bogs oy. Sa mga to nga nanulod na may, og sa dihang daghan kay nilantaw namo nga ubang pulis. Heaven jud man ni ilahang station ay. Kadamak ba na ako? Bantay kalinaw biyan ni sila, pero ako may nakabantay nga mga gwapo maning ubang pulis nga rin. Ningon pa na si Ford na, dakuan ni mog smile kay Osmeña ay. Referring adtong isa ka pulis ganina. Tabagpud ko niya, nga bisiha pod nimo adtong babae nga pulis ay. Dinitubag siya, nga work daw to. Ako siyang giingnan, nga work your face. Wa ko'y L. Nangutana pa na siya kung unsa daw ng L. Ahak dyan ng idira na eh. Kaya di man jud makasabot ba? Bitaw. Ako siyang giingnan, nga labot oy. Daningon siya, nga sa kondo daw may mag-dinner. Ako siyang giingnan, nga happy kay ka. Then abot mi suportahan sa office ni Daddy. Ako siyang giingnan, nga yaw ingna nga mauban ka sa sulod. Nito bag siya. Why not? Mananghid na ko nga manguyab ko sa iyahang anak. Nito bago niya, nga sabaw hindi masjid ka. Nito bag siya, baba ni mo'y. Ako siyang giingnan, nga dira rajud ka. Nito bag pod siya, nga okay. Pero adto taog kondo. Nito bago niya, nga dili lagi ko, kay imuha kong tsulaon. Nitanaw ra na si Ford sa kog niingon, tsulaon? Aha ka jud ani niya oy. Sa motong wala ko'y nahimo, kundi ni sugot na lang ko nga didto mi sa iyang kondo, mag-dinner. Pero, ni gawas man nagkalit si Daddy. Aha ka na jud ani. Nakulbaan jud ko kay basin unsay iistorya ni Ford sa kong papa. Ningon dayon siya. Nga yes sir. Kanang ipasa lang nako ni nga report. Nagsalot na dayon na si Bogs og nilakaw na. Hadlok man di ay ni kay Daddy ba. Nangutana pa na si Daddy kung naunsa ko dito. Ako siyang giingnan nga nagdala kog lunch kay gisugo kong mami. Pero naa siya'y meeting mao nang nilakaw ra pud siya dayon o gibutang ra na akong lunch didto sa table. Sumoto nga pagkahapon kay mura jud og gisilihan nako ang lubot. Muadto ko or muadto ko. Bitaw. Muadto jud ko kay ako tong awayon. Kay basigit syula ra ko niya. Unya, nada siya'y laing ginapakyutan nga babae.
lintik lang jud ang walay balos ba. Sa mga to nga pag-abutan ko dito, nanoktok pa ko. Pag-abri niya, nakapangutana jud ko kung nganong gahubo siya. Nitubag siya, nga igang manggod ma'am. Hali sulod. Dayon iyahan ng gitonol ang susi sa ko. Nangutana ko, unsa ni? Nitubag siya, nga susi siguro na sa siyon. Lisod po. Babe, susi na sa tuang kondo. Unsay atong kondoy? Kanus apa? Pero ako ang kuan kay gikilig jud kayo akong kuan. Kakiat ba sa payboy? Ako siyang giingnan nga baby your face. Uyab data. Nitubag siya. Nga dili pa di ay. Ako siyang giingnan nga dili ka-happy kaayo nimo ba? Nitubag siya. Ngano? Kay syempre happy jud ko kay uyab di ka. Nitubag ko niya nga hoy tigula nga bayot. Ganus akan nang uyab na ako. Ni kunot yun na ihang agdang og niingon. Ngon sa? Ni katawar ako og niingon nga wala eh. Joke ra. Kaahak jud sa kong baba kay nang hagit naman sa. Ako adyo nang giusab niya nga Mr. Patola, dili pa ko nimo uyab. Nitubag siya, dili pa jud ay. Then unsa tong nahitabo na to last week? Dili to counted. Nitubag ko niya, nga unsay counted ay. Palami ra to without string attachment nga birada angkol. Nitubag siya nga, angkol? Pwede undangan ko nimo og tawag og ingana. Ug unsay no string attachment. Paguman sa tanan kay ingana na lang dayon. Ako siyang giingnan nga dili bagay sa mong edad. Nabuing man ni siya. Gikilig man sad kaayo ko. Pero ako siyang giingnan, mura makag-ahak eh. Dili bagay sa mga edad, sir. Kung nitubag siya, nga okay lang ma'am. Bagay man sad ta. Kadamak sa kanahan oy, pero time sa lang. Kay ginakilig jud kayo ko. Chulaon kumanikaron. Sa matong nangutana ko niya kung asa naman ang panihapon. Nitubag siya. Sa gawas ta mga on, basinog ikaw akong makaon dire. Nagkatawa jud ko kaysa kung nahuna, pwedeng diri na lang ta sir. Huwag kaunan ako. Kachori jud ako eh. Ako siyang giingnan, wala man ko kaayos ba. Lantawan niya akong dress oh. Tubag siya. Okay raman. Ang ayan mang kaanapiya. Aha ka jud ani niya eh. Gipadali na lang jud ako siya ilis kay gigutom na ko. Pero niingon pa na siya. Nga by the way piya. Gilabahan na ako imuhang bra. Aha ka eh. Nauwaw pud kog pinakalit. Nanggawas din mi ni sir o gidala ko niya sa usa ka expensive kaayo nga restaurant. Ako siyang giingnan. Unta okay ra ka sir. Tanawa kong gisuot kay dili angay dire. Nitubag siya. Nga okay ra na. Alangan kay kinsa pa man ka mag-ilis. Nga kuan naman ka. Nitubag ko niya. Nga kahilas ni mo sir. Kung gusto ka, panguyab og tarong. Nitubag siya. Nga noted na Madam Baby. Kakorimaw ba ani niya ay. Mura ko gigitik sa tiki. Nga ginakilig ko aning kanahanap.
ug galagi kay sa fine dining man mi nangaon. Wala jud kaayo ko nabusog, kay dili maniing ani ako ang mga bet. Kung sa Vikings pa mi, bibo unta kaayo ko kinaunay ba. Ug ang amo ang bill, kay dako pa jud kaayo. Ningon siya nga mahal daw ilang steak didto, kay premium lagi. Ako pa siyang giingnan kung wala ba siya nasayangan siyang kwarta. Nitubag rapod siya. Nga wala man ma'am. Masayang kung mawala ka na ako. Tubagpod ko niya. Pagtarong og banat dara sir. Kay ikaw akong banatan karon. Then smile siya og ningon. Nga I like that Miss Pia. Ganahan lagi ko ana. I like that jud bitaw. Wala lang siya kabalo. Nga I like you na sir. Bitaw. Ningon pa na si Sir Ford kung pwede nga mag-selfie daw mi. Ako siyang giingnan nga mahal ang kada picture. Nitubag siya. Mas mahal pa sa bumper si mo sakyanan. Dayon pinasmile pa na. Ang buing kay murag yod og ambot. Nitubag na lang ko nga sige na be. Ikaw lang hawid kay dako kayo ako ang nawo. Sa mo to nga nagpicture dayon mi. Hamawa lagi. Atong gabahion na kay dako nasad og damage si sir sa ko. Karang dili ko sanay og ing-ani nga lalaki. Kay if ever man, ikaduha pa nako ning oyab si sir. Mapotrataan na nga story. Sa mo tong after dinner nang uli na dayon mi. Siya siyang kondo, ako sa balay. Alangan man og muuban ko niya. Ay bisag gusto kayo nako. Di jud pwede. Kay naaman silang mama. Mag-behave sa takaron. Pag-abot ako sa balay, kinidiretso na dahin ko sa kwarto. Natulog na siguro silang mami. Kay gabi naman. Ako kay guys scroll pa ko sa kong Facebook. Dayon, naaman ko'y nakitaan nga bagong gipost ni Ford. Hala ka jud. Makapatay jud kog tibay karon. Tibay ka ng tigawa nga bayo. Bitaw. Gipost man Hinoo na niya amo ang picture, pero giblurred ako ang naong. Ug ang caption sa kanahan kay, soon, you'll be mine, steak night. Pagkaaha ka dyan. Makalagot kaayo, kay mag-send man jud kog relationship request aning Sir Bogs. Kakiyat ba? Ako alang po nga gi-heart ang post ni Sir Bogs o gibasa-basa na nako ang mga comment. Napay miingon nga kana search. Nganong gi-blurred man nimo search. Kaya basta daghan pag mga comment ba. Ug naadyoy isa nga nag-comment dito. Nga niingon nga good to see you. Nga happy na my ex search. Amanda ang iyahang name. Kalmahi jud ko sa my ex search. Bisan ay ex, pero naa may gihapoy. Basta, syempre ako ang gistok. Agwapa man sa di iPod kaayo. Sa mga nga nag-comment sad ko dito. Og heart. Bahala na si Batman, Superman, Wonder Woman. Tanan-tanan jud. Palag masakpan. Bitaw. Sa matang milabay ang pila ka adlaw, niabot na jud ang time nga birthday sa kong pag-umangkon. Kids party to. Pero daghang mga puling sa kong mata. Bitaw daghang mga pulis. Na mga ka-berk sa kong kuya. Ug nasad silang mama ug papa dito. Ako ug ako mga barkada kay nag-table mi sa gawas. Pero walay siya. Kay liquor ban biya.
Nagsige lang may pangatawa kay gapang sight man na sila sa mga ubang pulis. Dili lang tiyan ang busog nako. Apil ako ang mga mata. Pagkataod-taod ana kay naay niabot nga naka-pick up nga ito. Mga pulis gihapon. Pero nakita jud nako nga ninaog manag-apil hang ako ang baby box. Kabugdo jud ba? Bitaw. Pero wala man jud ko gipansin sa buing. Nidiretso na siya nilang papa ug kuya. Then dito sila naglingkod sa sulod. Mo siguro wala ko pansin na. Kay tapad man to niyang babae nga pulis ba. Mura nagselos ko. Sige pa nagpanungog ako mga barkada. Kay lagi daw, na daw laing tapad ang ako ang Sir Box. Og birahan na daw na ako. Kay black belter lagi daw ko. Haka po niya ako mga barkada. Pero nangatawa ra sa dayon me. Pagkataod-taod ana kay nisulod ko, kay nako gikuha kunuhay sa sulod. Bisan wala jud. Gitawagan day nako na si Sir Box. Pagkakita nako na iyahan ng tubagon, ako ang gipatay dayon. Nagliraw-liraw pa na iyahang mata nga nangita sa kuha. Sa moto nga ni gawas na kog balik. Pero pag gawas na ko, nako'y nakatagbo nga pulis nga gwapo. Pero loyal ko kay Sir Box. Bisan wala siya nakabalo. Bitaw. Ning smile rapod ko, ug ning hi ko sa pulis. Pero ningon ang pulis, nga kadang mampiya, ayaw og smile sa kuha. Kay basin masuko si Sir Ford sa kuha. Sorry, ma'am. Og ni talikod na dayon siya. Paglingi na ako, tuwara jud. Nagngisi jud di ay siya. Og ako lang siyang gisipatan. Ning balik na kog lingkod sa gawas. Pero this time, gaatubang nako sa sulod, nga kanang murag mag-atbang me. Ako din siyang gitchat. Hoy, taro nga og tuck-in, kay klaro kayo imong kuan. Paglantaw niya siyang phone, ihaday kong gilantaw. Ulingan siya, nga okay baby boss. Then iyang gihawas siyang t-shirt nga pang pulis. O kanang blue good ang color, kanang light blue. Wala na siya nag-insert. Kay mura og gikan na lipa. Bitaw. Ako siyang giingnan, nga ayaw ko tawagag baby, kay dili ko ni moya. Dahil na-reply siya, aw, naman dari mong papa. Ako na lang ning sanghiran be. Tubag ko niya, nga tastingi lang jud, kay ako jud ning buslutan ninyohang patrol car. Nitubag siya, scary ba eh. Anya, kondo later. Ni-reply ra ko niyag, ha. Happy kay ka. Nitubag siya, aw, ako nalay adto sa inyo ha. Gi-replyan ra po na ako siya, Gors. Nitubag siya, nga noted mampiya. Og kay feel jud na ako nga basin og maninood ni, kahadlok ba. Ako na lang siyang giingnan nga moadto ko siyang kondo. Nangutaan ako kung unsang orasa. Nitubag siya, nga ikaw, mag-uli naman ko after ani. Ni-reply ra po ko niya, nga okay ay. Paglantaw na ko niya, napay pakindat-kindat ba. Diyo ni mas nga laki siya. Sa mo to nga naingon ko sa akong mga barkada, nga sanghiran ko sa akong mama, nga naay birthday sa ilaha. Nangutan na pa sila kung asa ko padulong. Nito bagirpod ko, nga mo report na sad ko. Dani katawa ko.
Gisanghiran jud ko sa ko mga dog nga friends. May gani kay busy si mama. Ning oora dayon. Wala pud ko nagsakinan ato nga time kaya nauban ra kong mama ug papa. Padulong sa balay sa kong kuya. Sa moto nga nang lakaw na dayon me. Ug nilakaw na dayon sad si sir. Unya ka lang pag-abot sa kondo. Ug kay naman ko'y susi. Didto na ko ni diretso. Ug nag-taxi na lang ko. Pag-abot na ko dito kay nisulod din ko siyang kondo ug wala pa man siya. Taod-taod pa pud siya naabot. Pagsulod ni Sir Ford, nag-hide din siya sa kuha. Nitango ra ko. Ug kay ning duol man na siya nako. Ug ni action og case sa akong agtang. Ako siyang giingnan. Ngayon sa ko nitubag siya nga mo kiss daw siya. Nangutan ako niya. Nganong mo kiss man ka? Close ta. Nitubag siya. Nga grabe kayo ka babe. Tubag pud ko niya. Nga babe imuhang nawong. Nitubag siya. Ngayon sa di akong itawag nimo. Ako siyang giingnan. Nga ambot oroy. Dayon nangutana na si Sir Box kung mag-order ba daw mig foods. Ako siyang giingnan nga wala pa ka nabusog ganina. Nitubag si Sir Ford na wala dyan. Kaya kung nahuna, naara ni mo piya. Ahaka dyan ani niya Ako siyang giingnan nga saba diha. Kunya katong babae nga pulis. Unsa man to? Nitubag si Sir Ford na, aw, kauban man to nako. Tubag pud ko niya. Kauban jud ka. Mura man lagi mo guyab. Nitubag siya. Nga dili lagi ma'am. Kauban na ra nako to. Nangutana pud ko niya kung anong gasigit og ngisi-ngisi siya. Nangambot ra pud na si Sir Ford. Ug ako siyang giingnan nga ayaw nagdool-dool adto. Nitubag ra pud na siya nga dili na ma'am. Dayon niingon na si Sir Bogs nga maligo na daw siya. Pero nigawas man na siya siyang kwarto nga nagtapis-tapis man na siya. Nga mura gini siya si Adan kung maghupo ba. Ang bitaw, makakasala kayo kong mata. Pero niingon na si Sir Bogs ako nga piya, shower ta. Tubago niya, nga naman, pungkol ka. Nitubag siya, grabe man siya igang manggod. Tubag pud ko niya, nga sumangil kay ka sa igang ba. Pero wala man ko'y ilisan god. Kaya ta dyan. Mo dyan nga linya ang nigawas sa kong baba. Ka-jury cut ba. Nitubag po si Sir Ford na pahulamon lang tika. Lisod pod og mobalibad pa ko. Nga kapinbulan ako nga nagsigig imagine ani. Sa mga to nga nisulod na may sa CR. Pagsulod pa na ako kay naka-t-shirt pa ko. T-shirt niya. Di jud mahimutang ako ang nawong ato nga time ba. Kaya mao man ako ang gina-imagine niya. Adtong ning aging simana. I like it kaayo O gitangtang mandayo na ni Sir. Iyahang tapis. Nakapangutana jud ko kung anong naghubo siya. Pero wala na siya nitubag sa kuha. Ug niduol man na siya galit na ko. Dayon gi-on niyang shower. Dayon nagsige na siya kiss sa kuha. Nagmay toes, my knees, my shoulder, my head me. Siyang CR. Ahaka jud aning Sir Bogs Nagsigid kog lantaw sa pusil ni Sir.
kakiat ba na ko eh. Kung sa hotdog ba, extra jumbo yun. Unya siya kay busy na pod kaayo gunit-gunit sa kuha. Ang grabe eh. Dili jud na ako ma-explain tanan. Basta kay worth it ako ang biga karong gabi na. Unya kay iyama kong gialsa. O iyaha din kong gipasandig sa pader. Basta kay nakapanawag na jud kog bisag unsa. Tungod sa kuwang na feel. Basta kay dili yun na ako ma-explain. Ako siya giingnan. Habi na ako mag-shower ta sir. Pero wala na dyan nagadimaw kunting kay kamolo na may og pugas-pugas. Pero instead nga motobag siya, iyaharaman ng gisagad. Niabot sa kong liog. Ang bitaw. Grabe jud nga nagpangurog akong tuhod ay. Mag-vitamins na ko sunod. Aron naapod tayo ikabuga ba. After adto wala pa na siya nahuman. Og ning naog na sad siya sa ubos. Nakahangad na lang jud ko sa kuang na feel. Kay grabe madala ni sir. Paguman niya si lalom, nisaka na pud siya. Og sa upper part na sad ang iyahang gikuan. Kanang iyahang gikuan. Pagkahuman, iyahan na sad kong gipatalikod. Aw-aw style mga mati. Dama ka eh. Pero ganahan sad biya ko. Grabe jud kay satisfied kaayo ko niya. Og syempre akong gitira iyang apps. Og iyahang pusan. Ako ang gitira. Basta kay nakapanghangad po na siya. Ug murag nangayo og ulan. Gipang kapoy jud may paghuman. Kinsay dili kapoy na to eh. Nga grabing bali-bali na mo sa CR ba. Labaw pa'y nag-yoga na mo dito. Ningon pa na si Sir Bogs. Manggawas ta or magpa-deliver na lang tag foods. Nito bago nga, pa-deliver na lang guro tayo. Gikapoy ko. Og ningisi gina ang kanahanog ningon. So dili na ko bayot karon. Nagkatawa jud ko ako siyang giingnan. Ambot sa dili pasad ko makaingon. Og nikalit na siyang ingon. Nga I love you Pia. Mura jud kog nabungol sa kuang nadungog. Unsa daw? Love ko niya. I love you daw. Pero wala jud ko nitubag niya. Og nagsumangi lang ko. Nga murag wala ko'y nadungog. Og niingon gyud na siya balik nga. I love you Pia. Og iyaha jud nang gikusog. Para sure jud nga ako ang madunggan.